Sa ngalan, samahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Niya nata sa ikatulo nga Domingo sa Adbyento. Ang atong tulo ka kandila gidagkutan na niya pink ang color sa ikatulo kay matod pa sa atong tradisyon sa mining-mining ani or kahulugan maoron ang Domingo sa pagmaya or Gaudete Sunday, Domingo sa kalipay, joy. Niya kadto kunong unang Domingo sa toy meaning ato Domingos paglaom, hope. Ang ikaduhang Domingo, Domingos kalinaw, peace. Karon Domingo sa pagmaya or kalipay, joy. Sige, lingia imong tupad. Ing naaryo, joyful. Mga naong ay bugat kaayo. Unsa may rason nga mahimot ang malipayon tungod kay duol na ang pagsaulog nato sa pag-abot sa kaluwasan nga mao ang pagkatao sa manunobos, mao na gyud sentro sa atong kalipay. Busa atong iampo nga ang mga tao, labi na kitang mga binunyagan nga mga Katoliko, malipayon unta ta dili tungod sa bisan unsang rason, kung dili tungod kay kita nakadawat og kaluwasan nga atong gibalik-balik pagsaulog matag pitsa 25 sa Disyembre. Unya ato sang iampo ang wa magmalipayon karon, labi na gyud ang mga nabiktima aning gubat, kining mga kalamidad, mga sunog, linog ug uban pang mga violence nga gihimos mga tao igo sa pagpamumba nga unta makakabot na sila og kalinaw, kalipay ug paglaom sa ilang kinabuhi. Ang ato sang mga benefactors and donors nga naghatag natog kalipay sa ilang pagpamalit aning mga slots nga atong gigamit para sa ato mga proyekto dinhi simbahan, hatagan unta sa Dios nung kalipay ang ilang mga kasing-kasing ug ang ilang mga pamilya. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Kaluhian unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Uban ni Maria atong himayaon ang Dios. Himaya sa Dios dito sa langit.
kita. O Dios, nagtanaw ikaw sa imong katawhan nga nagpaabot sa makanunayon nga pagtuo sa pangilin sa pagkatao sa Ginoo. Itugot nga makadangat kami sa mga kalipay sa kaluwasan ug sa kanunay makasaulog kami niini uban sa dakong kadasig ug kalipay. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Ania kanako ang Espiritu sa Ginoong Dios, kay gipili o gipadalaman ako niya, aron pagsangyaw og maayong balita ngadto sa mga kabus. Gipadala niya ako aron paglipay sa mga masulubon ug pagpagawas sa mga binilanggo ug mga binihag. Gipadala niya ako aron pagmantala nga miabot na ang panahon nga luwason sa Ginoo ang iyang katawhan ug panimaslan ang ilang kaaway. Gipadala niya ako aron paghupay niadtong nagsubo. Magmalipayon ako pag-ayo tungod sa nahimo sa Ginoo. Ang kalag ko magmaya tungod sa akong Dios, kay gibistihan niya ako sa bisti sa kaluwasan, gikupuan niya ako sa kupo sa pagkamatarong, ingon sa pamanhunon nga nagkwintas og mga bulak, ug sama sa pangasawunon nga nagdayan-dayan sa iyang kaugalingon ug mga alahas. Kay ingon nga ang yuta mo paturok, ug ingon nga ang tanaman mo paturok sa gipugas diha niini. Paturokon usab sa Ginoong Dios ang katarong ug pagdaig sa atubangan sa kanasuran. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang akong kalag na lipay diha sa akong Dios. Ang akong kalag na lipay diha sa akong Dios. Nagasangyaw ako sa kadako sa Ginoo. Ang akong espiritu nalipay diha sa Dios, nga akong manluluwas. Kay gitan-aw niya ang kaubos sa iyang sulugoon, ang tanang kaliwatan nga umaabot, magtawag ka nako nga bulahan. Ang Dios nga gamhanan, naghimog dagkong butang alang kanako. Balaan ang iya
ang iyang kaluoy gikan sa kaliwatan ngadto sa kaliwatan alang kanila nga mahadlokon kaniya. Ang mga gigutom iyang gitagaan sa tanang mga kaayuhan. Samtang ang adunahan iyang gipapauli nga walay dala. Iyang gibayaw si Israel, iyang sulugoon kay nahinumdum sa iyang kaluoy. Ang akong kalag nalipay diha sa akong Diyos. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Tesalonica. Pagmalipayon kamo kanunay, pagampo sa tanang panahon ug pagpasalamat kamo bisan unsay madangat kaninyo. Kini mao ang kabubuton sa Dios nga buhaton ninyo sa ngalan ni Kristo Jesus. Ayaw ninyo santaa ang Espiritu Santo ug ayaw tamaya ang mga mensahe gikan sa Dios. Sutaan ninyo ang tanan, ampingi ang maayo ug isalikway ang dautan. Hinaot unta nga ang Dios naghatag kanatog kalinaw, magbalaan kaninyo sa hingpit ug manalipod kaninyo sa inyong espiritu, kalag ug lawas, ug magputli gayud kaninyo hangtod sa pag-abot sa atong Ginoong Hesukristo. Sanglit matinud-anon man ang nagtawag kaninyo, buhaton gayud niya kini. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo manaak kaninyo. Manausab kanin
Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. May tao nga ginganlag Juan nga gipadala sa Dios aron pagsaksi ngadto sa mga tao mahitungod sa kahayag aron ang tanan makadungog sa mensahe ug motuo. Si Juan dili mao ang kahayag, apan mianhi siya aron pagsaksi mahitungod sa kahayag. Kini ang gisulti ni Juan sa diha nga ang mga kadagkuan sa mga Hudiyo sa Jerusalem nagpadalag mga pari ug mga Levita aron pagpangutana kung kinsa siya. Wala magdumili si Juan pagtubag kanila. Mitug-an siya sa walay lipod-lipod nga dili siya mao ang Mesiyas. Kinsa ka man di ay nangutana sila, si Elias ka ba? Dili. Mitubag siya, ikaw ba ang propeta nga among gipaabot? Nangutana sila, dili. Mitubag siya. Ug sila miingon, nansultihi kami kung kinsa ka aron may ikatubag kami sa mga nagsugo kanamo. Unsa may imong ikasulti mahitungod sa imong kaugalingon? Si Juan mitubag, ako mao ang tingog nga nagsinggit sa kamingawan. Hawani ninyo ang dalan nga agian sa Ginoo. Kini ang gisulti ni propeta Isaías. Ang mga sinugo pinadala sa mga Pariseo. Gipangutana na usab nila si Juan, kung ikaw dili ang Mesiyas, ni si Elias, ni ang propeta, nganong namunyag ka man? Si Juan mitubag, ako nagbunyag pinaagi sa tubig, apan may usa diha kaninyo nga wala ninyo hiilhi. Muabot siya sunod kanako, apan ako dili takos bisan gani paghubad sa higot sa iyang sandalyas. Kining tanan nahitabo dito sa Betania, sa tabok sa suba sa Jordan, diin namunyag si Juan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Kinsa ninyo dinhi ang nangandoy nga maguol? Taas ang kamot. Wa gyud kay ang kanang nangandoy maguol buang na. Ang ato yung pangandoy nga malipay ta. Sige, lingi ang imong tupad. Ing na nalipay ka karong buntaga. Awa, pila ra kabuk ni lingi, akong nakitaan, mga 4 ra kabuok. Kanang wa mo lingi, mga wa ginay kalipay. Munang ang Ginoo, ang mensahe gid niya gikan sa atong unang pagbasa hangtod sa atong ebanghelyo, hangtod sa ikaduhang pagbasa, pulos gyud naghisgot og kalipay. Kay ang Ginoo ang iya yung number 1 nga ihatag nato kana gyung kalipay. Pero nganong daghan man maguol bisan gani panahos Disyembre nga panahon gid unta nas kalipay, tingdawat og bonus, kadawat 13th month, tighimo sa kanay mga Christmas party, nganong daghan mang masulubon nga unta ang Ginoo nangandoy man nga malipay ta, ang iyang ihatag nato kalipay. Nganong daghan mang maguol? Bawo mo ngano? Ha?
Wa mo kibaw? Wa sa ko kibaw. Tungod kay naay yawa. Ang yawa mo'y tighatag natog kaguol, iyang patyon ang kalipay nga gikas Ginoo. Ug unsa may iyang ipatay sa kalipay nga gikas Ginoo, usa ra gi iyang gamiton ang sala. Masudlan gani tag sala, wag tanggid ang atong kalipay. Muna kining atong kuan bitaw salmo, kuan man ni ang awit man ni Maria sa dihang ni bisita siya ni Santa Isabel nga iya sa ning kinupya gikan didto sa awit ni Ana or Hana nga nag-awit tungod kay namabdos siya bisag gideclare na siya nga dili makaanak, gidgamit ni Maria. Unsa may iyang giingon dinhi sa atong ikaduhang pagbasa o sa Ebanghelyo sa Salmo. Ha? Ang akong kalag nalipay diha sa akong Dios. So ang rason nganong nalipay si Maria tungod sa iyang Dios. Wa siya malipay sa iyang naong kay gwapa siya. Wa siya malipay sa iyang talent kay bright siya. Wa siya nalipay tungod kay dato siya. Wa siya nalipay kay gwapo iyang bana, gwapo iyang uyab. Wa siya nalipay kay bag-o siya gadgets. Wa siya malipay tungod kay nindot siya pilok, sinumpayan. Wa siya nalipay tungod kay nindot siya kilay, kiniskisan. Wa siya nalipay tungod kay bag-o siya buhok, kinuluran. Wa siya malipay kay nausab iyang naong, gipaputi na, bisag lagom. Wa siya malipay kay gitagaan siya bonus tungod kay na-promote siya, tungod kay gitagaan siya kwarta. Wa siya malipay kay bag-o siya balay, bag-o siya sakyanan. Wa sad siya malipay tungod kay bag-o siya kabit. Unsa iyang gikalipayan? Tungod sa Dios. Hilingay mong tupad. Ing na nalipay ka kay buhi pa ka. Daghan ra ba kayrong nag-ingon nga may pamatay? Unsa may timaan nga ang Dios ni anato ang kinabuhi. Kana yung kinabuhi. Mao na ang sala kay mao may makapaguol nato kining 7 sacraments sa simbahan, mao gini ang makapawagtang og sala. Nya para nako aron malipay ta ang sakramento nga makapalipay nato kana giyong sakramento sa konpirma. Sakramento ba sa konpirma? Kinsa ninyo dinhi ang nakonpirmahan na ta sa kamot? Ang uban wa kay baw. Mao na daghan dinhi magpakasal way konpirma. Mga mabdos na, nagguroy nagbata, wa lang gyapoy konpirma. Nga naman, wa kasabot unsa nang konpirma mo na nga atong simbahan, naghangyo gyud nga inig edad og mga 12 anyo sa bata, padawato na sa sakramento sa konfirmasyon. Inig 12 pataas, konpirmahan na ang bata. Sa una gani, igumagbunyag, konpirma dayon, pero dili kayo siya haom. Kaya ang konpirma, mao ang atong personal nga pagdawat sa Ginoo. Mao ang atong personal, kay ang bunyag mao man ang paghimo nato nga anak sa Ginoo. Mudawat kag sa dili, mahimo jud kang anak sa Ginoo. Pareha gud nimo, wa man jud ka mudawat anang imong ginikanan, pero pagkatao pa lang nimo ginikanan na ginanimo, wa jud ka moingon ako'y nagpili sa akong ginikanan. Pero ang konpirma, mipili na ta, tungod kay naa natay saktong panabot, 12 anyos na, mipili na ta nga atong sundon ang Ginoo. Nga ato nang himuon ang atong kaugalingon sama ni Maria, nga sulugoon sa Ginoo. Sige. Ikaduhang lingi sa imong tupad. Ay kapila na, ikatulo na. Sige, lingi ah. Ing na
Mupili kas Ginoo o sa yawa. Ngayon na ko no. Sa kinsa imong pilion, Ginoo o yawa. Ay, daghan kay nato, ganahan kay mupili og yawa. Pananglitan kanang pagtug-an sa tinuod o pagpamakak. Ang pagtug-as tinuod, iyanas Ginoo. Gipili nimong Ginoo. Ang pagpamakak, gipili nimong yawa. Kinsa dinhi ang magsigig yung tug-ag tinuod. Tasa kamot. Tanawa, mga yawanon. Si Maria, mutug-an Diyos tinuod, maobitaw to nga pagmabdos niya, di pa maklaro iyang tiyan, iyang gisultihan si Jose. Jose, mabdos nako. Naguol ko doon taon si San Jose. Pero kay si San Jose, nipili man sa Ginoo, pagingos Ginoo, pangasaw as Maria, bisan pagwa na iban, awa na mahilabti nimo, pangasawa. Gisugot sa ni Jose kay sulugoon man sa siyas Ginoo. Si Maria sad giingnan magmabdos ka bisag di ka hilabtag laki, sugot sa Maria kay sulugoon sa Ginoo. Kinsa ninyo dinhi mga laki nga mo mga sawag babae nga mabdos ng daan nya wa nimo mahilabti ta sa kamot. Tanawa, wa gyud mo confirm. Nya unsa may makawagtang og sala pinaagi sa konpirma ang mga gasa sa Espiritu Santo, palihukon sa Espiritu Santo din hinato og mauna nay makahatag og kalipay kanang gitawag nato the 7 gifts of the Holy Spirit. Ang mga 7 kagasa sa Espiritu Santo, kasag-o pa mo kasi nakasag-o sa 7 kagasa sa Espiritu Santo ta sa kamot. Og makarecite mo diri sa 7 kagasa sa Espiritu Santo, tagaan ta mo 1,000. Okay. Ngari. Dili na 7 sacraments ha? 7 gifts of the Holy Spirit. Sado. 1, 2, 3, 4, 5. Wag yun. Balik. Sorry, maura bagin tao ni akong kwarta. Ako gining gipangandaman kay ako kita ning ipremyo ni ining nanimba karon wa gid ay nakasag-o sa 7 gifts of the Holy Spirit. Uy, i-click na ninyo sa Google. Mas maipas Google ninyo kay bao pa. Naana na diha. Unsa may 7 gifts of the Holy Spirit nga kun ato na ning i-confirm mahimotang malipayon. In English, wisdom, kaalam, understanding, pagsabot. Naidaghan kayo, no? Digyud kasabot. Ingno na to, palit mogsla, digyud kasabot. Why understanding? Daghan sa mga ginikanan, wa makasabot sa mga anak. Why gift of understanding? Nya sunod, counsel, tambag. Muna diri sa atong mga pagbasa. Hupayo nako abangan naguol. Tambagan. Dili tiwasan. Maginikanan mo pa'y naguol ang anak kay nabuntis, ingon ikang panuwaya ka, ikang pistiya ka, tambagi hupaya kay naas ka guol. Hupaya ba ingnon nimo day mao ginang babae mamabdos gyud. Sakitan baya sa kuday kay 13 anyos pa man ka, pero this cannot change my love for you. Ana counsel, di ba? Nya sunod kanang gitawag og fortitude, ang kalig-on. Kalig-on gigamit nas mga santos nga di sila mo atras bisan pagpatyon mo padayon gyud sangyaw. Fortitude. Ang ika-5 limot manong ko. Fear of God. Fear of God. Kanang kahadlok sa Ginoo. Kana bang di ka mo buhat og daotan, di ka mangurakot, dili mo mag premarital sex, di ka mangabit, di ka mo gamit-gamit ana mga prostitute tungod lang kay wa ka makitis imong asawa or sa imong bana, di ka mangabit kay ang Ginoo nagtan-aw. Fear of God. Di ka mangawat, bisag ban paper dili nimo kawaton kanang ban paper sa opisina para imong ihatag project sa imong anak.
Ana, mga lapis, mga ballpen, di nimo kawaton, bisag unsa ka gamay, kay nahibaw ka ang Ginoo nagtan-aw, fear of God. Ang mga anak, bisagwa ang ginikanan, dili magsigig kuyog-kuyog sa uyab, nya kuot-kuot ato sandig dito atong mga kalubihan, kasagingan, suot-suot anang hagunoyan. Kay na ay fear of God. Ang pari, di san mo hilabot sa kulikta, kay na ay fear of God. No? Nya dayon, knowledge, kahibalo, kanabang di ta mohunong sa pagdiskubre. At tanawa karon ang mga senior citizen, palit yung ansyuhos para maka-text lang. Di ba? Kuang yun, moana pa na ako inig pa-picture, picture, ta selfie lang, kurug-kurug, unsa naman ni, unsa naman ni, si kurug-kurug ang kamot ako. Ngano magtuga-tuga, magyug ka ng selfie, nga di naman na imong kamot, kuan, ma-blurred na ron. Ingon siya, ikaw na lang kahit picture pa dir. Ako pagigipicturan, perting ng alimuota, ako pagipanaon sa cellphone. Nisuway kong kausan, ako be, anak ko, pagkahubad, ala, kamaulagis pa dir, picture ko be, picture ko na ko. Na ako naman o'y gasigig selfie. Knowledge ba, kanang kamao ka. Tanawan ng inyong mga bana nga, 70 anyos, makauyab nag-18, may na kayo na mo wifi, may na kayo na mo video call, no? Ang katapusan, unsa to? Piety, ang pagkamaampuon, ang pag-ampo. Kung kining pito, wisdom, understanding, counsel, fear of God, fortitude, knowledge about God, o kaning pagkamaampuon, piety, ato ning gamiton, way yawa sa atong kinabuhi. Way sala sa atong kinabuhi. Ang Espiritu Santo maglihok nga lig-on kaayo ug naa diha ang kalipay. Ang mga tao sang nagpractice ani sama ni Mama Mary, mga santos, ni Jesus, ni San Juan nga magbubunyag, pulos makahatag og kalipay. Kaning pagpamalit og slots, asa man na sa 7 gifts of the Holy Spirit. Asa man na? Mamukibaw? Understanding. Nakasabot ka nga membro ka sa simbahan o mauna mo tampo ka. Kanang inyong pagpamalitan ng mga fundraising nato, kanang mga Christmas balls, kanang inyong paghatag anang ikhak, ato man ang fundraising dinhi, edad ko, halad ko, naasa na sa piety. Di ba? Ang pagkamaampuon. Kay ang mag-ampo, muhalad gid na ngadtos iyang giampuan. Pero di kay kamo hatag ana, wa kay ayo. Nasa diha ang fear of God. Di ko magsigi gamit aning akong kwarta para sa akong kaugalingon, ihatag ko nis Ginoo. Kay ang Ginoo mo'y tuburan sa tanan, basig biyaan niya ako sa Ginoo, ako ning ihatag. Di ba? The fear of being separated from God. Daghan kayo Anya, kanang asawa nga di gyud mo buwag sa bana bisag kulatahon, unsa man na? Fortitude. Di ba? Magsige ra jud ingon, this cannot change my love for you. Bisan pag nangalubo ng ngipon, this cannot change my love for you. Kanang mga ginikanan nga magsige ra gyud atiman sa mga tapulan kaing mga anak, magsige ra gyud atiman, di gyud mo yaw-yaw na ana siya'y wisdom. Nakasabot siya nga ako gining anak, bisag musuyop na ni ako ning anak nya, nakadawat sa na siya og gift of counsel, gihupay siya sa Espiritu Santo. Di ba? Wa mo'y ayo wa man mo'y react bi ako mo report na lang ko ninyo sa atong mga slots basin pagpun-an ninyo ang atong SBF DAG para sa atong kumbinto. Nakadawat na tag 3,609, nakahali na tag slots, na apay 56,391 ka slots nga available. Pakpakan na to ang namalit ni ini. Akong challenge ninyo, palit mo usa ka slots sa SBF DAG, gikan karon hangtod sa January 1. Ug nakapalit na mo, pun-i, bisag usa lang ka slot. 500 pesos. Kana nindot kay na. Ang ato sang sitiyo katong para iayo natos mga balay nga gubaon,
nakahali na tag 61,743 na apay 2,257 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Nga naasad ni siya ay 300 slot challenge nga tag 30,000 per challenge, nakadawat na sa tag 37 ka challenge. So pakpaka na sad nato. Nya kay Domingo maron atong i-report na nasatay additional 3 ka balay nga atong na human pag-ayo. Sige atong tan-awon kadiyot sa atong screen. Mao na siya ika number 16. Mao na inaong niya before, niya pag after, mao na iyang now. Di ba? Murag di man mo malipay magtanaw ngarang-arang naman. Niya ika 17, mao na iyang naong before, niya pag after, mao na naong niya. Di ba? Niya ang ika 18, mao na iyang naong before, niya pag after, mao na iyang naong. Di ba? Ano siya di man gininon kay nindot na natong atong gipanghimo, pero ikumparar sa before, lahi gid ang after. Di ba? Niya padayon mo ha, jutay na lang ni karon ra ning pizza 25 kutob. Niya dayon ang atong DSAP or investment slot na apay 21 ka slots, 500,000 pesos per slot. Nganong ato man ni siyang gibuhat tungod kay gusto tang mohatag og kalipay personal, family o community nga kalipay. Sige, katapusang lingi sa imong tupad ing na sugod karon lipayon tika. Sige, ing na ba imong tupad ba na sugod karon lipayon tika. Kanang wa mulingi na anay kasubo. Manindog na ta katong mga malipayon. Atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nagipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, mingsaka sa langit o nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito mobalik siya aron paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, sa pagpangandam nato sa atong mga kasing-kasing sa pagsaulog sa Paskos pagkatao ni Kristo, malipayon kitang mudangop ngadto sa Dios sa atong panginahanglan diha sa atong pag-ingon. Amahan, patalinghugi ang among pag-ampo. Amahan, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga ang simbahan lokop sa tibuok kalibutan, madasigong mupadayon sa iyang misyon sa pagsangyaw sa ebanghelyo ngadto sa kinatumyang mga utlanan sa yuta, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga ang mga nangulo sa pangagamhanan kanunay mag-ugmad alang sa unsay makaayo sa tanan, inay sa ilang personal nga mga interes, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga kita nga nagatigom sa pagsaulog sa santos nga Eucharistia, sa atong pag-ambit ni ining pan gikan sa langit, maangko nato ang kapuno sa grasya, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga sila nga nawad-an o paglaom o kansang pagtuo nagmaluya,
Mabag-o ang ilang paghigugma kang Kristo, samtang nangandam sila sa pagsaulog sa iyang pagkatao, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalingugi ang among pag-ampo. Nga si Halangdong Teofilo kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalingugi ang among pag-ampo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalingugi ang among pag-ampo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinhugi ang among pag-ampo. Nga ang mga matuuhon nga nanag-una kanato makadawat na sa ilang ganti, ang kinabuhing tunhay didto sa langitnong gingharian, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalingugi ang among pag-ampo. Dios no namong amahan, gisagop mo kami isip imong mga anak, busa dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy dihas gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, duwaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Matunta sa Ginoo, sa sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa mga pagmaya sa iyang ngalan, alang usab sa tapuslanan sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, ikahalad unta kanimo sa wayhunong kining gasa sa among gugma, aron matuman ang mga katuyuan niining santos nga misteryo ug madangat gayud namo ang among kaluwasan, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo.
Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo, ang iyang nagsingabot nga pag-anhi gitagna sa tanang mga propeta, uban sa gugmang dili matukib gimatuto siya sa inahan nga ulay, gisangyaw siya ni Juan nga magbubunyag o gipaila siya diha sa pag-abot na niya. Siya ang nagpuno kadamo sa kalipay samtang nangandam kami pagsaulog sa iyang pagkatao, aron inig-abot niya iya kaming makaplagan nga nagtukaw diha sa pagampo, tugob ang among mga kasing-kasing sa kahinangop ug pagdaig, ug busa uban sa mga anghel sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhonong nga pag-awit. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo.
paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, ilabi na gyud ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya og diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog og himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit ng Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos.
Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Ato karong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace be with you. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang o mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
Magampo kita. Kaluy kami Ginoo aron kami nga nahinluan sa mga sala maandam alang sa umaabot nga pangilin sa pagkatao sa manunubos pinaagi sa imong Dios nung panabang. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Manglingkod ato karong himuon ang paghalad sa ato mga petitions o mga gratitudes pinasubay sa timailhan sa ato mga Christmas balls. Niya inaot unta nga mao gini atong buhaton kada nato simba misa di Gallo. Okay, so good na ta. Nga ni-offer o mga Christmas balls palihog sa pagtindog alang sa panalangin. Langit nung Amahan, ikaw ang tuburan sa tanang mga grasya nga among nadawat o gikinahanglan. Angay gayod nga kami magpasalamat kanimo kanunay. Bendisyon kining tanan nga mihalad sa ilang mga pasalamat ug hatagi sila sa kalipay og katagbawan sa kinabuhi. Dawata og panalangin ni usab ang tanan nga mga petitions nga gipangamuyo kanimo. Hinaot nga madawat nila kini alang sa kaayuhan sa ilang kaugalingon og kalambuan sa tibuok simbahan. Amo kining gipangamuyo diha sa pangama sa mahal nga Birhen Maria, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo.
atong tagaag masipang pakpak ang atong mga kaigsuonan. Salamat kayo. Karon ato sang hatagan og panalangin, himuon sa nato ang pagampo para sa atong mga nihalad sa ilang edad sa ikhap. Labing gamhanan og mahigugmaong amahan tuburan sa tanang kinabuhi, grasya ug gahom, gihimo mo kami sa imong larawan ug kasamahan aron moambit sa imong kinabuhi, kalipay ug kabalaan. Ihatag ang imong way sukod nga panalangin alang niining imong mga anak nga malipayon ug mapasalamaton nga mihalad nganha kanimo sa ilang mga edad og kinabuhi pinaagi sa edad ko, halad ko o ikhak nga programa niining tuig 2023. Puna sila sa mga grasya nga ilang gikinahanglan, ilabi na gayod sa kalipay, kalinaw, maayong panglawas, panalipod, batok sa mga dautan, kaalam o kalampusan sa ilang mga plano o buluhaton, karon og sa tanang adlaw sa ilang kinabuhi, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Berhen sa Santos nga Rosario, Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer, Iampo mo kami. ato sang pakpakan ang nag-ikha, naghalad sa ilang mga edad. Pahibalo, una, sumala sa nauyunan sa atong Paris General Assembly ni atong September 15, 2023, ang atong Paris Fiesta ni San Vicente Ferrer, pagahimoon na sa ikaduhang Sabado sa Pasko sa pagkabanhaw, second Saturday of Easter. Mauna ni ang atong permanent nga pista para dili na kita maigo sa Holy Week. Busa karong tuig 2024, tungod kay ang Easter Sunday maatulman sa March 31, 2024, ang atong Paris Fiesta pagahimoon sa Abril 13, 2024, Sabado, o magsugod ang atong Novena Mases sa Abril 4, 2024, Thursday. So, i-schedule na ninyo daan, kamong taga-dinhi o ang naas abroad, aron manguli mo dire. Ang ato sad nga mga chapel leaders, pahibalo ni ninyo, sugod karong January 2024, aduna na kitay ipatuman nga compulsory attendance sa atong Chapel Federation monthly meeting matag unang Domingo sa buwan. Gikinahanglan gayud unta nga ang upat ka mga opisyalis, President, Vice President, Secretary, Treasurer, mutambong sa monthly meeting. Kung walay representation ang kapilya sulod sa tulo ka sunod-sunod nga mga bulan, 3 consecutive months, sulod sa usa ka tuig, dili na maapil ang maong kapilya sa mga benepisyo nga ipanghatag sa atong parokya, sama pananglit sa pagpanghatag og mga bugas, pag-apil sa mga contests, pagpaayo sa mga gubaon nga mga balay ug uban pa. Busa kung duna kamoy mga problema sa pagtambong sa Chapel Federation meeting, palihog sa pagkontak sa mga opisyalis sa atong Chapel Federation. Ato ning gituyo kay ang instruction manggod nato dinhi sa atong simbahan sa parokya, dili makaabot sa kapilya kun dili motambong ang mga opisyalis. Nya kamo sa mga opisyalis sa kapilya, responsable sad mo para sa kalambuan sa inyong kapilya. So di na nakadawat silang mga bugas ang mga kabos ninyong mga membro, kamo mo'y naingnan ana, kamo'y palit og bugas ihatag ngadto nila. Nganong di man sad mo motambong nga kausar man naso sa kabuan, tuga-tuga bitaw joke. Na ha, tinabangay ta. Nya, salamat sa tanan ngaming alagad karon. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang Dios non nga kalipay. Nya mahitabo ra ni
kung ato gyong dawaton ang sakramento sa konfirmasyon nya palihoko nato ang 7 ka mga gasa sa Espiritu Santo. So salamat sa mi palihok sa gasa sa Espiritu Santo, labi na gyud ang pagkamaalagaron ang nialagad nato karon kamong tanang mga ministries, PIMAG, Eucharistic Lay Ministers, mga PYCC, atong mga asherates, love offering assistants, ang atong mga kaning lector, salmista, mga sacristans, mga parish personnel, ang atong choir, ang sa nilang grupo ha? Aduhan ni Kabuk, ang atong San Vicente Ferrer Choir o ang Holy Rosary Youth Choir, nya ang tanan nga mi offer karon pinanguluhan sa atong bread and wine offerers nga sila si Mr. Clementito o Mrs. Fe Pipito and family. Masipang pakpak kanilang tanan. Salamat kayo. So, mauna to ang update nato sa SBF DAG o niya sa ato sang sitiyo o sa DISAP. Unsa may itong buhaton, mamalit lang gitag padayon. Akong challenge sa SBF DAG para sa human sa tong kumbinto, mamalit lang itang tanan o usa lang kaslat, 500 pesos raman gikan karon hangtod sa Enero, kitag yung tanan, mopalitag usa kaslat, bahala nakapalit na kagdaghang slots, pun-i pagyog palit. Ang wa pa kapalit, paliti pagyod. Nya kining atong sitiyo, karon ra ni kutob December 25, pero jutay na lang sang nahibilin, 2,257. Pero magsige gyud palitan hangtod December 25, masubrahan mas mosamot kanindot kay daghan tag maayo nga mga balay. Yang ato sang DISAP, mahisag inyo gining tiwasog palit, 21 naman lang ni kaslots. Kung naamoy gustong i-invest din ala pamalit mo kay total di man sad masayang ang inyong ipalit. Investment man na ay 25% per annum para gyapon is kalambuan sa atong simbahan. Manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo, Nausap kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.